kanako, ngutana man gud kanako, nganong mo gamit og history. Ngutana man Dili kanako. man ka mo gamit, bro. Bro, ikaw di ka mo gamit, bahala ka diha kay kung kulang kag kahibalo kung di ka mo gamit og history. Sa to pa kulang ning Biblia? Kulang din na, bro. Sa to pa wa ka mosalig og Biblia? Wag ingon ko wag ko musali kung kulang din ang saligan, taka ka Dili. malagtad. Kaya tabaga daw na. Naamay kuha, naamay ga banha sa imo. Okay ra ba na yung kuha? Nagdaot-daot na pong signal na ko na. Nabay mga tao diha? Na bro, ni mga bata, bro. Ni mga bata, bro. Ano ba? Mm. Sige lang, hinahinay lang ta. So, kanang katakom, mo na ang lugar din silang magtapo kanang katakom. Bro, kana ang Biblia pa inuna tuo ko. Dili mo gumutuog Bible alone lang kay dili man tanan ako nabutang sa Biblia. Wala galing po sa Biblia galing nga. Sa ato pa duda ka sa Biblia? Ingon ko dili tanan nasulat sa Biblia kay wala galit na record sa Biblia diin sila manago panahon nga lutuson sila. Wala galit na sa Bible. Wala sa Bible. Oh, Unya, pero wala naa sa history. Kay wala sa Bible, naa sa history. Teka muna kadjud lang. Kung wala sa Biblia na sa history. Naa sa history. Naapoy uban pod nga naa sa Bible naapod sa history. Pero umita karon ay mas kumpletong detalye, mas kumpletong detalye sa kasaysayan sa unang Kristyanismo ang history. Kana bang wala sa nakasulat sa Biblia, bro? Nasayod ba mo? Oh, pananglitan. Giingon sa Biblia nga si Pedro sa diyang mamatay siya idupa niya ang iyang mga kamot. Nakasulod. Bro. Okay ka. O yung ka nagingon sa Bible, bro, nga si Pedro, ingon ang Ginoong Jesucristo, mamatay siya sa paagi nga idupa niya ang kamot. Kung yung ka mabasa na. Nakasulat man na. Kanang wala nakasulat kung karon nasulat ba sa Biblia? Nasulat ba sa Biblia kung sige kamatyan ni Apostol Pedro? Wala man. Oh, pero ang gingon sa Biblia, idupa niya ang kamot, sakto? Ha? Unsa to? Ingon sa Biblia, mamatay si Pedro, idupa niya ang kamot. Sakto sa'yo. Asa man ang asitas? 1:21:18. Unsa lagi nga asitas isulti? Ako basahon na, tanawa dire. Dere si Sultan Sitas kaya kung basahon. Dinara ba ko ka Biblia Katoliko pero bisig ba? Oh, sige, 21:18. 1:21:18. Juan 21:18. Oh, 18. Unsa nga Juan 1, 2? Juan lang, Juan. Juan 21:18. Ako sang basahon. Ako sang basahon kadto ha. Sige. Ako ang layo ra ba ko? Sige, okay Ako kaon tong Biblia nako. Okay ra. Sige, wala lang kadto. Juan 21:18. Biblia Katoliko ra ba ni? Pari-pareho gyud mo ani. Sige. Ako tong basahon to. Basahon ako ha. 18. No. Oh, sultihan ko ikaw sa matuod sa batalyon ka pa. Ikaw ra ang naba ko sa imong kagalingon una kadto ka sa bisan di nga gusto mong adtuan. Kapag nagkatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magnakos alang kanimo ug dadon ka sa dapit nga dili mo gusto adtuan. Kapag sulti na ni gipasabot ni Jesus kung unsang pagya si Pedro mamatay aron paghima sa Dios. Unya si Jesus ningon kaniya, sunod ka nako. Unsa man ang kuan ni mensahe ani bro? Oh, ingon dia mamatay siya nga idupa niya ang kamot, di ba? Oh, mamatay siya nga idupa ang iyang kamot. So unsa may gikamatyan niya nga nagdupa ang kamot? Wala may gisulti dire kung unsa? Oh, sa history na. Ayaw ng history. Kay history dili naman na sa Biblia god. Gidugangan. Dili ta ana kay masukuan Dios kung magdugang dili, ka. Wala bro, wala kagadugang bro kay mao gyud na ebidensya gikamatyan ni Pedro gilansang siya nga patiwarik. Tanang ministro na hibalawan na. Dili na yung dugang-dugang na. Wala man sa Biblia bro. Mao gali kay ang Biblia dili kompleto. Asay dili kompleto. Dili kompleto ang Biblia.
Ayaw na gidugangi. Dagang pangitabo sa Kristo. Gidugangan lugar Wala ng na Biblia, bro. gadugang bro, ang giingon diha namatay si Pedro gadupa ang kamot. Sa history, Ang tudang diha. sa history namatay gid si Pedro gadupa ang kamot pero naa sa cross. Ay, wala man din sa Biblia, God. Ay, nasa Biblia noy, namatay siya gidupa ang kamot. Og bidupa ang kamot niyo, wala man na mag-cross. O Wala man mag-cross. pagkamatay ni Pedro sa cross, nagadupa gyud ang kamot. Ay, nga wala gadupa gawas kung nagtiko ko siya nya ang ingos Bible gadupa niya sa amuang referensya kay nagtiko ko siya. Mo nay sukwahi, mo nay dugang. Ang ingos sa Bible magmatay siya nga idupa niya ang kamot. Nya sa namatay siya sa crucifix kay kuan man kanang na-crucified siya gadupa magid ang kamot. Oh. Wala man namatay si Pedro sa I-research nimo unsay kamatyan ni Apostol Pedro. Di ka magpatak. I-research bro unsay kamatyan ni Apostol Pedro. Bro. Binhira ko taman sa Biblia. Kung ingon ana ka bro, ingon ana imo ang style nimo nga imong salatan nimo una-una, di jud ka makat-on. Biblia. Kuno sa gisulti maura ka hantod ra ka didto. Dili na mao, sayop yun na bro. Di Dili. wala tagadugang sa Biblia, wala tagadugang. Nagdugang Gipakita kay lang Mano, nato. wala man. Bro, kung gadugang ko asa sa Biblia kung gidugang. Kanang giingon nimong gadupa sa krus, wala man din bitaw ni ni gisulti. kamatyan niya. O kung di na mo kamatyan niya, say kamatyan niya. Wala man gisulti. Uy, wala gisulti lagi da sa Bible kay dili kumpleto. Samang kay. Ayaw pag nagdili Dili kumpleto. kumpleto kay kumpleto pag gisulti kung sige kamatyan ni Apostol Pedro. Wala man mag-ingon nga nagdupa siya sa krus. Ingon diha mamatay siya nga magdupa yang kamot. Kung magdupa dai ko Anak, kanang ingog ka. Usay pagsabot mo nang lain na ang magbakos kanimo. Usay wala pagsabot mo na. man nga namatay siya nga gidupa yung kamot, bro. Kanang gingong ba nga lain na ang magbakos kanimo sinasabtan nimo ana. Wala mag-ingon nga lain na ang magbakos nimo, ambot pasabot ka ikaw lain na ang mag-atiman nimo. Lain na kay matigulang naman ka. Digay ka kay balo na mangihi, tigulang na. Luya nimo ay. Asa man ka gi naka kuan nimong gitubag nimo na karon nga ang mini sa lain ang magbakos kanimo lain na ang mag-ilis nimo kay tigulang na ka. Taka ka malagtabi diha. Umo kay background ay. Bro, ang magtuon bro, magtuon dili mag-imbento. Wala man ko imbento. Sige. Unsa may meaning ingom man sa Bible. Bro, wala ka ga-imbento, ingon ka wala ka ga-imbento. Unsa may gikamatyan ni Pedro kay ingon man sa Bible mamatay siya nga magdupay ang kamot say kamatyan niya. Ha? Ingon man diya mamatay siya nga magdupay ang kamot say may kamatyan niya. Wala man mag-ingon ang Biblia nga namatay siya sa kuwan. Inyong mga ministro, bro, ang inyong mga ministro na hibalo nga si Pedro namatay gi-crucified pinabali. Inyong ministro na hibalo ana, ikaw ka kabalo. Aso pa ka sa inyong ministro. Wala ministro nga ingon. Ministro nga ingon na. Wala ka kabalo. Kay di man ka Dool ra ko sa ministro. Dool ra ko, bro. Dool ra ko. Bro, dili ta maghisgot aning kaning kang Pedro. Atong isgutan kanang kaluwasan kay importante. Si Pedro dili makaluwas. Nangutan naman gud kanako nganong mo gamit og history. Ngutan naman kanako. Bro, ikaw di ka mo gamit bahala ka diha kay kung kulang kag kahibalo kung di ka mo gamit og history. Sa to pa kulang ning Biblia? Kulang gyud na, bro. Sa to pa wa ka mosalig og Biblia? Wag ingon ko kung musali kung kulang din ang saligan taka ka malagtabi. Dili sa to pa gaduda ka Biblia. Wala ko nagduda nga ang Biblia kulang gyud kay kung dili pa na kulang. Wala gabutang-butang ka. Gaduda ka kay ngano gidugangan man nimo ang nakasulat. Wala ko gaduda, wala ko gadugang. Unsa ray nabasa namo maura na siya. Wala ko gadugang. Ngano man kay ang akong gisulti, ang akong gisulti, bro, wala ko gadugang bro kay ang akong gisulti wala man nasulat sa Bible. Hinggawas lagi ka sa Biblia. Di wala ko gadugang. Ang gadugang gali bro, kadyo kung gitabi na kung dili tinuod naa sa Bible mabasa nimo, mao ni gadugang. Nganong sigurado man sa kang tinuod nga wala man magsulti ang Biblia. Natural tinuod kay tanang historya na hibalo usay kamatyan ni Apostol Pedro.
Dili man ko mosalig ana bro. Bahala ka. Di na ko na, bro, Ano dili yung- na ko problema o dili ka musalig sa mga historian. Kay tanang maglikay sa history, mga wala na sila yung alamag sa kasaysayan na itabo. Unsay gitudlo silang mga magtutudlo, more lang gituuhan. Kunya sukway sa history, mo na yung tumo nga sugilanon. Naman sa Bible, di na sila mutuon sa kamaturan, mutuon lang sa tinumutumo nga sugilanon mo na siya. Unsa to gingon nimo? Kanang mga dili mo tuog history, asailahan lang mga ministro mo tuon niya, wala sa history, mo na tinumutumo nga sugilanon. Wala man mi gatuo sa among ministro. Kamo di gatuo mo bro, wa man mi gatuo sa ministro bro. Kunya nga anong kanimo gipagtabigi ka mas inyong ministro na? Nga Dili wala, na, ministro, nga wala gikan man na sa sa Bible. Bro, bro, wala sa Bible gisulti nga ang tibuok iglesia ni Kristo na talikod, wala sa Bible na. Sige, asa nga bersikulo? Challenge, asa nga bersikulo? Kanang bersikulo nga mitalikod Di, natalikod ang tibuok, dili na pipila lang. Pipila raman to giingon dito. Namatay man Tibuok. sila bro, mo nang mitalikod ang tanan. Namatay ang uban. Unya, sa wala pa sila namatay, nangabig managdaghan. Wala namang goy leader ni adtong panahona. Na ay leader, oy pataka. Kinsay Leader. Kinsay leader? Iing na ni Kristo si Pedro, atima na ang akong mga Namatay karnero. man sa- Oh, Nagkakasad lang ba? samtang buhi pa si Pedro, pa namatay si Pedro, si Pablo, sige pog pangabig si Pablo. Si pangabig. Ang mga Si Juan, Dili, bro. dili ra si Pablo o si Pedro ang nangabig, apil ang ubang apostoles. lagi bro, tinuod man na. Unya, Tinuod man na siya. Unya, Tinuod na uban siya. nilang kinabig, tuwa sa laing nasod. Correct na siya Oh. bro, correct. So, kay tuwa mo sa laing nasod, wala sila nahurot, na ay namatay, pero wala sila nahurot. Inyo ra ng istorya nga nahurot. Unsa ka sigurado nga wala Karon, nahurot? ang inyong mga ministro nagsulti. Wala, Nga panahon unsa ka sa sigurado? Inquisition, inyong ministro nagsulti ha. Panahon sa Inquisition, pamatay ko ng mga matuod nga Kristiyano. Anak mo, tinuod ka na, okay ka na. Tungod sa Inquisition? Tungod sa Inquisition, nabasa sa Inquisition. Hindi, okay ba kasi yung sa inyong ministro nga panahon sa Inquisition, nga pamatay ko ng mga tinuod nga Kristiyano? Dili man ministro kasulti ana. Ministro gasulti ano? Inquisition ang kasulti, dili ministro. Ang ministro gabasa lang sa Inquisition. Nya mo tuo mo sa gingon sa Inquisition nga ang pamatay mga tinuod Kristiyano. Pwede ko mutuo, pwede po dili. O asa mo ito mabasa bro, ang pamatay sa Inquisition mga tinuod Kristiyano? Kinsa to sa usba daw? Asa mabasa sa Inquisition nga ang pamatay mga tinuod Kristiyano? Aw bisan og walay mabasa diha bro. Asa Nangamatay gid sila kay sa to ang tao pa namatay nanudlo lang, mo walay basihanan. Uy, nganong walay basihan? Oh, sige, Ang asa tao, man bro. ninyo, asa man nyo gibasihan ka Namatay ng man gud ang mga tao bro. Namatay bro, man gud. asa man nyo nagibas namatay si Felix Manalo hurot ng INC. Ay dili ingon Oh, ani tiyan ang mo na, Inquisition. namatay si Iranyo Manalo hurot ng INC. Dili mao ingon Oh, ana. ingon na po na. Before Dili, namatay, May explain before ako. namatay ang leader, nangabig nagdaghan ng mga membro. Dili ingon ani Kung ako sa napatay explain. man gali ang leader, ang mga membro daghan pa sila. Unya wala ra bay record in history. Wala ra bay record in history nga nahurot. Wala po record sa Bible nga nahurot. Kamuray gasultihan na. Mo tinumutumo nga sugilanon. Explain ko bro. Sige, explain kung mabasa o Okay. dili. Kung di na mabasa, Okay. Explain po or tanawon nimo og insakto ba? sige. Paminawa. Isa ka si Kristo sa langit kinsay nabilin. Ning Ang saka mga si apostol. Kristo, mga apostol. Ang mga oo. apostol, uban ng Nangamatay. ilahang, ang mga apostol, uban ng ilang mga disipulo. Nito bag nako. Okay. Nangamatay ang apostol kinsay napuli? Nangamatay mga apostol, mga disipulo. Kung sa mga disipulo, katong mga sumusunod. Silang Lucas, silang Marcos, silang... Ay mga kuan man na, mga apostoles man na. Dili apostol, taka ka mo lang. Asa ka nakabasa nga si Marcos apostoles, taka ka tabi diya. Kanang Marcos. Sige, kanang Marcos, okay. Asa ka nakabasa nga si Marcos apostoles, ingo mga apostoles na.
Okay ra, okay ra, okay ra. Dili, Okay lang na siya. gusto na ko magkuang dili ka patakag tabi ba nga magpapiling ka mao ka diha nya wari ka nibalaan di ay asa na to Okay lang mabasa. kung dili Apostoles. Asa na to Okay lang mabasa kung dili bro. Apostoles Bro, ay Marcos. Okay lang, okay lang. asa Okay na lang, to okay ra. Okay ra. disipulo. Sa to pa before Okay, nang okay ra, namatay disipulo. ang mga apostoles nakapangabig silang daghang mga disipulo. Okay, Kay gisugo okay. man sila panglakaw kamos tibuok Okay, kalibutan okay, okay. himuha sila nga akong mga tinun-an. So Pila daghang ka ba edad disipulo. nila, bro? Pila edad nila, bro, nga nangamatay sila? Nangamatay man gud sila Bro, kay tao man to sila. before sila nangamatay, daghan na kaig nakabig. Noon sa mga. Kinsa may ilang leader? Si Apostol Pedro, kasi siya may giingnan nga, kuhan, nga, ati man na Pagkamatay ni akong Pedro ba, karnero. namatay man si Pedro, patay man gud siya, namatay man siya. Oh, Pagpuli kinsa nagpuli ni Pedro? si Linus. Kinsa man si Linos? Kauban ni Apostol Pablo. O niya, pagkamatay ni Linos, kinsa puli? Si Anacletus. Pagkamatay ni Aklitos, kinsa nagpuli? Si Clemente. Pagkamatay nila anak, kinsa nagpuli-puli? Si, ako na diri ha, kisay ni Puli ni Clemente. Ano, makita, wala to rin, wala to rin. Oh, ang nipuli ni Clemente, si Evaristos. Chef, puta na. Sunod. Hantod karon kinsay buhi nga Evaristos. tinuduan karon nga wala mamatay. Evaristos, Alexander, Sixtus, Pila Telesporos, edad ka nang nabuhi gikan katong Hyginus. nakudluan ka na dito, Bro, bro. Kinsa may hantod karon kinsa may nabuhi nga nabuhi tanan nga mga tinuod nagsunod. Alexander. Bro, tanan nga mga nagsunod, mao na ebidensya nga wala gyud nahurot. Kay dili man ka makakuwag successor kon nahurot. Walay successor bro ang iglesia kung nahurot. Mo nay klaro diya. Dili Walay katong imong gibasa na ako ganina do naman ko Biblia gud Katoliko basahon ako tong Zacarias ha kay lahi man tong imuhang translation. ano, sa karya so ginagamit ni sa ginagamit ni sa inyong ministro yung The Living Bible oy. Oh, Zacarias 13:8. Sige. Basahan na imuha diha. Basahan na imuha diha. Sige, basahan din mo diha. Zacarias. Sige, basahin mo diha. Sige, basahan diha. Padira ka kung basa bo 8 di ay 8-9. Where? Og sa tibuok nasod duha ka sa tulo ka bahin ang nangamatay. Ug usa lamang sa tulo ka bahin ang magpiling buhi. Putlion ko pinagi sa kalayo kining ikatulo nga bahin. Oh. Putlion ko sila sama sa katao Asan ang lugar ang may tabo, bro? Sumasa mong gibasa mo, asan ang lugar ang may tabo? Ha? Sumasa mong gibasa, asan ang lugar ang may tabo? Wala may gisulti dire. Kung mabasa na ako diri sa Israel na. Sa ilam sa imong Biblia pero kani Di. Biblia Katoliko man sad ni. Kung mabasa lagi na ako sa kuana sa Israel na. Sa imong Biblia siguro. Ha? Sa imong na kani Katoliko man sad ni nga Biblia. Kung mabasa lagi na ako lagi nga sa Israel lagi na. Dili ko mo uyon kay ni kani. Uy, naunsa man ka, unsa man ka cherry picking mo din na imuha di. Pabor-pabor din na imuha. Wadi ka na ibalo nga sa Israel na nahitabo. Dili man ni ako gabuhat ani bro. Bro, wala di ka mo uyong bro nga sa Israel na nahitabo. Dili pod. Dire sa kuan. Arita sa kuan. Sa Raw 13:8 oh. Unsa man na siya? Ingon dire sa The Living Bible, ingon dire. 2/3 of all the nation of Israel will be cut off and die. But 1/3 will be left in the land. Kung dili na sa Israel, asan ang lugar ah?
Kaya ako Wala na ko'y man kasulti. Dili sa Biblia nga. sa imuha, kung walay mabasa, wa mo ko sabot nga dili. Kaya naman ako Aw, sa imuha pero ako dili. Ah, Kaning Biblia nako Katoliko man gyapon eh. lagi Oh, Katoliko naiko, lagi na. Katoliko Ako lagi na. makakain Gaingon sa pa diya nga dili sa Israel. Naay English niya. Naay basa ko English ha. Di, Bro. na, Basa ko English bro, niya. ingon sa 13:7 bro, patyon ang magbalantay. Sakto sayo. Patay gyud. Diin man gipatay ang magbalantay. Wala pud gisultig diin. Diin man gipatay si Kristo asang lugar kasi Kristo may pasabot ang magbalantay. Sakto sayo. Unsay pud pasabot nimo Oyon ka ba nga si Kristo ang gipasabot ang magbalantay nga patyon? Oyon ka o supa ka? Wala man gisulti dire. Nga si Kinsa Kristo may ka na- katumanon diha sa giingog pastor nga patyon? Nya magkatibulag ang mga membro. Kinsa gipasabot ana? Wala pud gisulti. Siya wala gisulti. Basaha ko na gisulti. Kung doon ay gisulti Kana mo din na. gingo sa Mateo 26:31, mamani cross reference sa kuan ng kuan. 17. Unsa may gisulti? Ang cross reference sa sa kuan sa Karyas 13:7, Mateo 26:31. Basahan ko nun na. Mamani cross reference niya. Kinsay gaingon? Ang Bible scholar na diri cross reference. But pasabot ang Zacarias 13:7 nahitabo na natuma na nasa Mateo 26:31. Unsa may giingon diya? Sige, basahan ko na be. Basahan diya nakay Bible diya. Basahan kag kinsa natuma na. Mateo 26:31. Ingon diha. Sige ingon diha. Umane katumanan sa 17. Sa Karyas 17, umane katumanan. Mateo 26:31. Umane katumanan. Mateo 26:31. Okay, kadit lang ha. Diara. Unya miingon si Jesus sa mga tinunan. Nining gabi una kamong tanan managan umamiya ngadto kay kasulatan nagingon. Patyon sa Dios ang mabalantay. Kana. Ug magkatibulaag ang mga karniro. Kana. Kay gisulti man diha. Pangutana. Kay gisulti man diha nga moonay katumanan. Sa giingon sa kasulatan nga patyon ang karnero patyon ang pastor magkatibulaag ang karnero. Dili ba na mo giingon sa 17? O sa 17. 13:7 sa kuan sa Karyas dili ba na mo giingon? Dili na mao. Pataka ka man lang pangutana sa inyong bro, pangutana sa inyong magtutudlo og kanang dili ba nang may katumanan luya nimo oy. Dili ko mangutana kay Biblia man. Biblia bitaw, ang Biblia mo nagsulti. Napa? Marcos 14:27. Napa ka Marcos 14:27. 14:27 sa Marcos. Anawa? Sige, tanan ako. Basta Marcos 14:27. 14:27. Ano na sayod man ka bro kasi kasulti nimo. Diri cross reference na. Naunsa man ka? Ayaw lang pagtuon ng reference kay buhat-buhat ra na nila. Cross reference sa Biblia mismo, footnote sa Biblia mismo, cross reference sa Biblia mismo. Bible scholar ang nakahibaloan ng sige ngon dia. Jesus mitaliko maingon kanila, mutalikod unya kamong tanan. Uy. Tanan man lagi. Kisa man giinan dia kamong tanan, kisa man giinan dia kamo, kisa man ang kamuha. Tanan man lagi di ay ni na noon nakuha na noon. Kisa man ang kamugi pasabot diha 14:27. Kadtong mutalikod kamong tanan kadtong mga kuan alagad niya. Pataka ka man lang. Ang giingon diha si Jesus miingon kanila. Mutalikod unya kamong tanan ug mamiya kanako kay ang kasulatan nag-ingon patyon ko ang magbalantay. Patyon ko ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. But pasabot sa diyang gipatay si Kristo nagkatibulag ang mga tinunan. Sa diyang patyon si Kristo nagkatibulag ang tinunan. Ang pagkatibulag nila nahitabo sa pagpatay kang Kristo. Karon kay nagkatibulag man sila panahon sa pagkamatay kang Kristo. Ang pangutana diin asa man ang propesiya gikuha ni?
Sa to, klaro ha. Sa to. Asa nga propesiya gikuha ni gigingon man dire ang kasulatan nag-ingon. Asa man ni kasulatan nagikuha? Asa nga kasulatan? Nasa gingon dire sa kuan, imong gibasa kanya sa Batises 31, gingon dire, unya miingon si Jesus ang sa mga tinun-an, niining gabi una kamong tanan managan og mamiya kanako kay kasulatan nag-ingon patyon sa Dios ang magbalantay. Ang kasulatan nag-ingon, diin man ni nga kasulatan gikutlo. Kung dili na mo ang Zacarias 17. Kinsa may mo patay niya ang Dios ba di ay? Noon sa wadi ka nahibalo bro nga parte sa plano sa Dios nga ang iyang anak patyon Dili gyud. man si ang Dios mo patay ni Kristo ang kadtumang mga tao. Naunsa man hinuon. Manong So nasipyat si Kristo dire. Dili ang Dios nagpatay ni Kristo Kinsa may namulong sa Mateo 26:31, siya namulong ana. Si Kristo. Si Kristo nasayop sa pag-ingon niya o sakto? Eksakto. Insakto, kinsa magbalantay nga patyon? Sumala sa sulat sa Biblia si Kristo. Oh, so tinuod ang gingon ni Kristo nga ang magbalantay patyon sa Dios. Patyon sa wala man giingon patyon sa Dios. Basaha ko no ang 26:31. Mateo 26:31, basaha ko no si mo ha. Basaha ko no, padungga ko no kabe. Unsa ka sitas na? Mateo 26:31, imong gibasa kayo na, basaha ko no. Mateo 26:31. Sige na. Basaha daw. Size. Sige, basaha daw. 31. Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an ining gabi una, kamong tanan managan umay kanako kay ang kaso nag-ingon. Oh, so to, ang kaso nag-ingon. Oy, ang kaso nag-ingon. Laro ni mo gibasa dia. Oy, usay gingon nimo ang kaso nag-ingon. Usay kaso. Paminawa sa bro ha. Patyon sa Dios ang ay tinuod kani nga ang Dios nagpatay. Patyon sa Dios. Okay ka. O yun ka nga patyon sa Dios ang magbalantay. Correct. O kinsa gali ang magbalantay nga patyon sa Dios? Si Kristo. Si Kristo. Karon, kanang giingon dia, diin man ang propesiya gikuha. Kay katuman naman sa propesiya. Di man ang propesiya gikuha. Unsa nga propesiya? Giingon nimo. Diin na sa propesiya gikuha kay giingon man diri ang kasulatan nag-ingon. Diin man sa kasulatan gikutlo nga ang magbalantay patyon. Kining mismo nga kaning sitas mao ni siya. Diin sa kasulatan, bro. Mingon sa gali, bro, giingon sa kasulatan, but pasabot sa Old Testament na gikuha. Kanong nasayod man ka nga dito sa Old Testament? Mo di kay background pangutala sa inyong ministro Bilo, yan nimo eh. Ayo, ito ba kung nasayod ka isulti? Mo gin nag-ingon ako nimo. Na kumingon gali sila gali ang kasulatan nag-ingon, but pasabot sa Old Testament na kay niyan ng panahon na, niyan ng panahon. Zacarias 13:7, basaha. Zacarias 13:7. 13:7. So ingon niya, nag-ingon ng Ginoo nga labing gamhanan, pagmata o espada, habasa nga ako magbalantay sa karnero. Habasa nga ako magbalantay sa kanero. Ang tawo nga nag-alagad kanako, patyang magbalantay. Aron makatibulag ang mga karnero. Makigbatok ako sa akong katawhan. Ano ito si Siti gingon mong gibasa karon lang unsa man ka. Ikaw may gabasa mismo. Atong basa sa Bisaya ingon dire. Gibasa na ako, Ingon sa Bisaya dire, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, pagmata o espada, habasa ang akong magbalantay sa karnero. Ang tawo nga nag-alagad kanako, patyang magbalantay aron magkatibulag ang mga karnero. Propesiya ni siya nga naay katumanan, patyang magbalantay aron magkatibulag ang mga karnero. Gisulti diri sa Mateo 26:31. Zacarias kato balik ta sa Zacarias gingon nimo. 13:7. Ikaw may gagamit ana wag ka kahibalo. 13:7 no. Okay dara. Bida ning nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, pagmata espada, habasa akong magbalantay sa karnero. Ang tawo nga nag-aalag kanako patya ang magbalantay aron magkatibulaag ang mga karnero.
Makigbato ka sa bataon. Pati ang magbalantay aron magkatibulag ang karnero. Gingon dia pati ang magbalantay magkatibulag ang karnero. Asa man na natuman? Natuman na dire. Kani nga sa Karyas. Oh, unya, sa asa problema. na natuman kanang propesiya man na. Panagnaba, gitag na daan ba nga ang iyang magbalantay patyon? Onya. Oh, asa man na natuman? Asa natuman ang pagpatay sa magbalantay? Ikaw kung nasayod ka, gitug anan naman ta ka musupak man ka. Sige, ikaw may isupak man ka gitug anan ta ka bitaw, supak man ka. Sige, diin natuman ang giingon sa Zacarias 17, diin na natuman. Supak man ka sa kung tubag. Katong kang Kristo. Okay. Oh, kang Kristo. Okay. Diin man si Kristo gipatay. Ding lugar na siya gipatay. Nahibalo naman ka, ana. Di na kung tubag ka. Isupak man ka ganina sa akong gibasa. Bro, ning supak ka ganina sa akong gibasa, kay ingon nimo walay gibutang diha. Muna nang utana ko nimo, kay gisintido na lang kanako kay og litra por litra mingo makagwala. O sige, sintiduhay na lang ta. Sumala. Okay, natuman man ni Kristo nang giingon daw sa Zacarias 17, diin man gipatay si Kristo. Gipatay siya, namatay bitaw siya. Diing lugar siya gipatay. Dili na ko interesado bro, basta ka namatay siya. Wa ka di ka kahibalo nga diin siya gipatay. Nalimot ko bro. Di mo siyang lugar pagpatay. Di posible wa ka kahibaloy. Nalimut ra ko. Kung nasayod ka, ikaw ray mas ikaw bahala na ka. Sige, mangutan atong sabahin diri asa siya lugar na matay ha. Okay ra. Wala problema bro. Kasi wala problema, ingon ka wala. Sige basaha kung naa. Wala ako'y supa kung naa. Sige. Golgotha, Mateo 27:33. No, ato siya gipatay sa Golgotha. Oyong ka. Oyong ka sa Golgotha siya namatay. Katong Golgotha. Diin man ang Golgotha. Diin man ang Golgotha. Asag din na, diing lugar ang Golgotha. Dili na importante na ako. Importante kay hing supak kagaya sa akong gibasa nga naay Israel. Naay Israel, ni supak ka kay imo ang version da wala Israel, di ba? Wala kana nahitabo didto sa Israel. Ingon ka ganina. Unsa man ang ingon nimo nga didto sa Israel unsay pasabot nimo? Ikaw gaingon. Bro, ikaw nag-ingon ganina nga supak ka sa akong gibasa nga sa Israel nahitabo kay imong rason walay Israel mabasa sa version nimo. Ha? Diba? 13:8 baliko na ko dire ha 13:8 sa The Living Bible ingon dire 2/3 of all the nation of Israel will be cut off and die but a third will be left in the land. Ning supak ka gaganina pagbasa na ko ng Israel kay imuhang rason walay Israel sa imuhang bersyon. Okay na siya bro, okay na siya. Ay nagdaghan. Okay na siya. Bro, sa Israel nahitabo. Sa Israel nahitabo ni. Ingon dire, ang ikatulong bahin mabili niya ng yutaa sa Israel. Karon, kay ang ikatulong bahin sa Israel manggihapon pangutana kay gi-claim mong guni-muni gaganina. Ang pangutana ron, diin man di natukod ng English ang gipasakupan ni mga gitukod ni Manalo. Sa Pilipinas ba na niya gitukod? O sa Israel, diin ay tabo ang 13:8 sa karya? Naman, umot na. Uy! Asa na akong kastorya dili wala magkalit. Luya. Anyone can claim the statement of the Bible because we can do a private interpretation. Kidding,
nako mga kaigsunan nga gipabarog nga usa ka haligi nganong matuod ang simbahan tungod kay gitukod ni Kristo. Dili tungod sa pagkamabasa, dili tungod sa karakter, dili tungod sa ngan, usara ang haligi nga kung ipabarog nganong nahimong tinuod ang simbahang Katoliko way laing rason tinukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Talakayan to, hindi bara-bara, katotohanan lang, walang palusot. Para sa mesa ng usapan, di kami nag-aaway, puro talakayan, hindi banggayan ng patay malisay. Aral hinahimay, parang beats na nire-replay. Truth ang target namin, hindi hypo display. Bawat teksto sinisilip, context yan di pwedeng ipinipilit. Doctrine na solid, hindi fake, hindi boses ng Diyos, di namin gustong i-credit. Doktrina flow, hasal ng pag-iisip, salita ng Diyos, yan ang aming inisip. Uhaw sa turo, kaya kami nagdidip sa talakayan, truth ang pinanghahawakan. Keep it! Doktrina flow, hindi ito laro, pag-unaway tumatagos hanggang buto. Sa bawat linya, puso ang sumisigaw, katotohanan lang, walang bawal, walang bawas raw. May tanong, sige lapag mo, let's go. Di kami takot sa debate na may respeto. Espiritu ang guide, parang beat na smooth ang tempo. Pag may liwanag, lahat ng shadow nagme-melo. Hindi kami nagmamarunong, nag-aaral lang. Pag may gap sa mind, Diyos ang pumuno niyan. Ang Iglesia ng Diyos mula Espanya papuntang Pilipinas. Dapat malinaw yan. Hindi kompetisyon, hindi kami nagra-rhyme para lang manalo. Puso ang puhunan, hindi bara-para ang palo. Truth ang goal, yan ang tunay na trono. Doktrina flow, hasal ng pag-iisip, salita ng Diyos, yan ang aming inisip. Uhaw sa turo, kaya kami nagdidig sa talakayan, truth ang pinanghahahakan. Keep it, doktrina flow, hanggang dulo go. Liwanag ang bit-bit, hindi ego. Sa doktrinal na usapang totoo. The pillar and foundation of the truth is the church, and the Catholic Church is the church founded by Jesus Christ. Then, asay inyong pilion.